Tayuban Falls. Kaso dapit sa Barili. Barili ni siya guys. So nag-explore mi diri dapita. First time na ko gari diri sa kuan. Diri sa falls. First time ko makitag falls. So magbayad pa may entrance. Ano entrance? So guys, alam mo sa sud. So nanami diri sa Mantayupan Falls. Mantayupan Falls. Okay guys, bayad sa misa. Ang akong Entrance. tubig karon lubog. Okay ra, bahala natin. Basta kita lang falls. Lubog. Parang kuwan parang nagkamtay gata. Nagkuha na gabi ni sir. Pila te? Dito pasok na kay. Nagkuha na gabi ni. Guys. Kadari na lubog mo. Uy. Yan together guys. Okay, we're here na. Saka na mi. Hadlock sila! Yehey! Ayaw ko yung gabit. Ano yung Guys, we're here na sa ilang falls sa diri sa Barili. Buwan na lang falls kana dito sa Sinababuan dito nga park. Mga sugnaw ang ilang tubig kay lubog kay gauwan gabi eh. So murag dili kaliguan ni. Okay guys. So guys. Uy, natay, uy! Alam mo tayo guys. Boleh, angkat lah. Matas lakan. Napas lang ato sa ubos kay mahadlok sila guys. Lah. So, wala na ko boss. Namin na rin doon sa falls. Bubog lang kaya yung tubig.
sa falls, guys. Lubog lang kayo tubig. Malayo, tagi mo po kayo. Ay, naku, boss. Guys, alay ka kami diri. Minduta diri yung lugar, guys. What's up? So, medyo lubog lang yung tubig, gawan gabi. So, nindot ang takay niya siya galguan doon kung di malubog ang tubig. Aysa guys ha! Aysa nyo guys! Murag yung tagbakti na ng gilupa. Ligi na dito eh. Ay, dito. Dito dito. Hawak kamay, di kita iiwan. Nice kayo! Burabuyag, burabuyag. Los Nobos. Sa Rondan ka, Rondan. Argaw, argaw. Argaw? Los Nobos sa Argaw ni guys. Kapag minabot, grabe biyahe. Hala, kay Konya.